Padayong pakisusi karon sa mga otoridad kining kamatayon sa kabatan-ong babae dinhi sa Sugbo nga mitambong matud pa sa usa ka party niadtong Sabado sa gabi sa Sinulog. Mitumaw ang mga pagduda sa gitawag nga party drugs nga hinungdan sa kamatayon sa mga babae. Anang report ni Nico Serino. Nakaabot na sa mga otoridad ang report sa batan-on nga babae nga namatay samtang mitambong sa dakong party ni atong weekend. Sa bahin sa Cebu City Police, matod ni Senior Superintendent Royina Garma, di pa gyud sila makakonfirm kung party drug ba ang natumar sa 19 anyos nga babae. Hindi pa natin na-confirm kung party drug yun, but I was told by the station commander na meron daw substance na discover yung doktor that might have caused the death of the victim. But we have to confirm it pa. We're waiting for any complaint para ipatawag namo ang organizer. Kung wala kasi complaint, unsa may among basis para ipatawag sila. We have also informed the city councilor na kung wala complaint, di po maghatag report sa ila. Ang Philippine Drugs Enforcement Agency, kun PDEA, padayon pasab nga misusi sa report. Gusto sila nga makig-alayon sa pamilya sa biktima kung andam sila niini. Hindi pa gyud nato conclude nga ang death gyud, the cause of death is ang circulate man gud nga balita, ang cause of death daw is overdose of kaning dangerous drugs, specifically ecstasy, but dili pa gyud ta kaingon nga ecstasy jud to, kay maybe naabay laing substance nga na-ingest. Ang giklaro lang sa ahensya nga nasusi sa ilang personnel ang venue sa maong party nga gitambungan sa babay. Giinspeksyon kini sa ilang personnel o K9 unit sa wala pa masugdi ang event, subay sab sa hangyo sa organizers sa maong kalihukan. We know the family is grieving right now, and we understand if medyo they would request for privacy. No? We will be still conducting investigation ongoing. We have reports. We've been receiving reports about kanilaging presence of ecstasy in Cebu. Mato di Konsihal Dave Tumulak, respetuon nila ang desisyon sa ginikanan sa batan-on. Ni-communicate na to one of the relatives. Sila po mismo, they suspect based on the statement sa mga kuyog adto niya. But ang atong gisulti is maghuwat ta og unsay findings sa doktor. Uban ni June Solon, Nico Sereno, Balitang Bisdak.